ako ana sinatian sa Ginoo mauni nga grabe gid ang iyang kanang pagpangga sa kuha. Kay ngano ingulani mag-ampo ko abi ninyo satian man ako sa ako wala pa mi nagminyo energy grabe gid na mo kapobre. Then anak ko sa akong maginikanan ma wala lagi ko ipalit og sinina. Nya maanak kong mama nga wala pa mantay kwarta kay ngano magpupras pamanta. So, anay gayon na wala ko lain mang yung giduulan gud kay ang akong friend ang Ginoo, ang akong father ang Ginoo, ang akong mama ang Ginoo. Ana dito murag sa kuwa ba? Sa akong kinabuhi din anak ko nga. Lord, tagay na ko sinina. Din asa man kung mga sinina sa imong hadyo din. Abi nimo mga put ang mga blessing. Matingala lang ko kay lain panggamiton dito kat mga dato nga imuhanan ni anak kay hindi na ko na ni mga bato kaayo. Wala na kaingon ko mga Lord. Langgat ko nimo. Tanda na ako ngayon kina. Pag-abot na time mo lang yung nakakiro na sakit ko. Habi akong pagkikit ato kay ngano. At inakong tambuka din. Natingala ko nag-anam ko Diyos. Natanang ko Diyos. Ngano. Naatangan kidney. Natanang kidney. Then grabe ang akong kanang ulcer acute na. Then anak ko nga kanang di na dyan ako kaya, di ako kabarot kung kayo nag-anak ko niwang tutod bukong kupanit na lang ko sa tinuod ko istorya ko ninyo kay nga nang ako ni share ninyo ba anak ko nga Lord, ingunani din yung mga lagat sa Ginoo Lord. Sabi ka sagdan kayo ang sarya sa dahil mga sakit grabe yung kaing sakit ito tinurag encourage maantos pa man ako kanang maantos pa man ako ay ko lang yung biyahe ako ni pangayot sa Ginoo ayok lang gipok biyain mo rin ako ni pangayot sa Ginoo nagsagip ko pero maray na akong pangayot ni Aden kaya na akong pa girl di patawag na ako sila tanan kay wala di na ako kaya din mas girly nga na hospital ipa-hospital di ko nila yung wadyo ko na ayok ang doktor kung na to ang imuhang tinai kay daghan na kaista na siya sa mad ikuda mo kuan ko mo girma ko Weaver dili ko kay ang ginuurad ko akong mananambal usa ko gawas ko ug pirma ko iya dili ka magpakaayon ug gawas ka di ani mangilabot mo sige lang kay ang Ginoo dako kay nilabot sa kuha mo ta ko ni kuan sa iya mo na muna ako ni gawas ko niya sa diha nga mi gawas ko ni Lord ikaw na bahala na ko patawag na ko tanan mga anak barely di ko sagot na mamatay ko ako mali ko hilak ko sila ko tubangan si Randy si Jesslyn di sila masagot na mamatay ko kaya nga nung bata pag daw ko kaay ko 48 years old mamatay na ko hindi sila gusto rin anak ko nga kanang niangit lang ko sa Ginoo Lord ang ako mga anak dili ko na gusto mamatay ko kaya ko second chance nga akong kinabuhi anak ko wala akong di pa nga sa Ginoo kanang face to na nga yung Ginoo nga murag ako nakita nga naa siya naglingkod kauban ako din itulo ako mga luha araw ako pa din nag-speak ng tapos ko nakaanak ko nga Lord salamat Lord kay anak din ko Lord salamat Lord kay ayaw ko ninyo katong ngayon na kada gabi ug kada adlaw Lord salamat kay ayaw ko ninyo isa mo pa mo ang salamat Ginoo kay ayaw na ko ninyo ang tudatingan ako ano dili ko kakaon pero gusto ko pa ikakaon it should tumaboy ang ipakaon sa Ginoo na kulit sa baboy dali at sika ayo ang akong kaayuhan dahil nanambok ko maayo dahil ni Ana akong silingan grabe ni mo po ano ko ng Christian grabe Christian ni grabe ang imong Ginoo grabe ang milagro niya sa Ginoo Amen dahil among nakita na tama na din unta kas tulo ka bulan kung bitihan na daw ko sa tanang mga kanang usay nga ni kining mga kanang bitong wakti kung bitihan na daw ko kaya nga nung bukog ug panit akong i-share ninyo basta pinangga dito Ginoo dili jud kaniya paon kung maayo kami tong istinan jud kaniya Amen sa akong bana ni siya ma istinan lagi kas Ginoo taas ka kinabuhi ako ma murag dili mura lang sinimo ito nga ayaw pa ang Ginoo milagroso na Dios initingon ni mo nga extini ako extinas Ginoo basta sinangga kas Ginoo mo din akong i-share ninyo bito sinangga dito kabalo ko pinangga niya akong gikuan bitaw nga pinangga di ko Ginoo taga unsaya ako bitaw ngayon sa Ginoo nga kinasing uban ang pagtuo uban ang paghihila kay bisan unsaon ako di jud ako magkugan kahilak man jud ko unsa na ko makahilak ko din mo sulod dayon ang Espiritu Santo sa kuha mo na ako ano niya ang Ginoo na to maayo jud kay busa
kita tanan ko yung idasing yung tanan. Ayun yung bitaw sa Ginoo. Gapos din mo sa Ginoo kaya nga ang atong Ginoo dito buutan jud kayo makatabang ng tukunan. Ang liman ka, siya ang akong papa, siya akong mama, siya akong friend. Anong biyaan ko sa tanang friend ako? Hindi sa kalibutan basta pinakuloy. Balang biyaan ko sa tanan basta ikaw ang sagip ko. Muna akong ikuan sa Ginoo. Muna ako noon, pasalamat sa kung ako ay muna akong i-share ninyo nga ikaduha na nila akong kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Muna akong gibalik. Akong gibalik nga akong guest dito sa Ginoo. Ako yung ginatag. Muna akong nakinasilapian sa Ginoo.